Guys, alas sa Juwas Castil guys. Alas 4 pa. Alas 4 pa na mata na. Murag alas 3 pa man today. Masus bitaw mo lang nakawala ko sa inyo. Wala na sa Juha kadyo. So nandiyan na siyang kasadyo guys kaya nagahiwa siya. So nga na katong nilang tana di ay breeder na itang gihiwa-hiwa. Good morning guys. Ako na po din guys si Ruby Provinciana. So karon kuan ko kanang magsabaw kog isda. So lami kayo sa sabawon. Then kuan kay gabi sabaw naman mi og kanang utan. So karong buntag magsabaw na lang po ko og kanang isda. Isda din naman ko sobrang malunggay niya. Dili na pabutangan ni Cristel og kuan kanang di na pabutangan og malunggay. Kuan ra kamatis ra og kaning sibuyas. Kaya nagmalunggay na mi gabi Lami kay ni siya kay gusto ko pa kayo ng isda. Diyan na pahukan mo sa bawnak. Pag luhukan na ko anak. Sulami ka siya guys. Oh. Doon unod ka siya. Oh. Uy, ginoo ko nga nung kanang tayo mo sudan. Ano ba taon na? Uy nga. Sila mo baboy. Buntag. Ah. Bukuha. Oh, sige, bukuha. Diyan namin ka klase ni Cristel di ay. Hi sa mo diha mga kaklase ni Cristel. Nya kanang usa guys na gagaw na ni Cristel si Rinyo na gwapa pud guys na liwat ni Cristel. Bitaw guys lami ka duha mo sudan kay dalig ang sinabaw nga isda di ja kuan kanang napoy ang palaya. Yan ay baboy-baboy lang. Anong na baboy-baboy niya anak. Bawal lang ng baboy-baboy. Diyan mga bata at spika sa laman sanggi hatdan og sabaw isda guys. Pero makahigop po sila isda nga sinabaw. May manay sinabaw nga isda. Napadjay buwadad to. Pinikas kay sobra gabi Ako na mahaw guys kay kuan ko gadeng ang pagkamuti. Ay mong kamunggayan ang imuhang isda. Gahag isabaw ri butang kuan raman. Kanang kamatis ug sibuyas. Buhi na jud dagahang gitugsok before kuning uli ug buhol pero pag tanom dahan-dahan guys na say piuos nga ingani. So cute ka just dyan kay manguliksyon lagi po kog ingani color na nanangana siya oh. Dali ra jud ka sa mabuhi basta kuan ka nang happy ka nga magtanom ba kay namo tining comment nga di kuno kabuhian kay ang tao kunong di kabuhian butbuton lalain na di kabuhian kunong tanom ba butbuton kuno bitaw guys katong bumbilya ra to ning comment siya sa bugumbilya bangangi si Mama Julie nga di makabuhian og bugumbilya. Jaga ako kay dali ra man ko mabuhian og bugumbilya. Daghan na kadto ko bugumbilya dari gitanom dia. Yan apo ko'y bagong gitanom dia. Pink. Pink kahang gitanom nga bag. Kuha na siya dali ra na sa santan. Dinay ko mukha ang kinasilos ka? Ha? Silos ka? Di lagi na sa mo hatod. Silos? Di na kay hatod di danti day kay nana makay kauban day. Natawa. Nawa lagi. Hala, ilak ati. Hala, cry ati. Hala. Takan nga gani ini ron. Bugaw ka. Hala, cry. Ihi. Larga na Cristel guys. Hala.
Bye-bye. Dito ni Dimple nak. May kuno. Bye. Bye. Kiss mother. Guwapa min duha guys na. Ito di. Si Jeray guwapa kuno. Bye-bye nak. Salita na. Hallelujah ako sa kabata kasi nagbitbit. Dayungin niyo nak. Ato ra eskwelahan sa watali di. Oo. Anong gali padayon sa dira? Ikaw na pwede kay. Bye. Salamat. Ayo-ayo mo sa Nakulitan eskwelahan, ha? natin. So, kuha na po guys. Birthday ay, huibis pa man karon. Huibis pa karon ja. Wala yung bisiha. Ako po guys, kuan ko kanang nagguba ako sa amuhang awahang gibalhin tong amuhang dapugan dato sa kusina kay dapugan man jud dari ang tawag sa Cebu kanang abuhan ba o kanang dingagan sa gawas. Wa pala may klarong dingagan dari ja man ang gipakuan sa guys hasang padazungan ang ipadasa dito dapit kay arong kuan ba kanang agaso lagi nga musud sa kuan CR daw taga mohang kuan ba kanang pininturahan mag kanang tawag na to kanang aso tanawa na mong atop sa CR guys arang ka item sa katanan kay aso man na nga ako dari ga dingag gapon lagi guys nang labak ko to ipaladyo naghang mga hinayhay kay ibutangan ra ba nagdawnin jaman ni mahong aso na pud. So grabe ka busy hang kuan lagi guys kanang life. Pero laban lang. Guys, mahaw ta nawahi man ko pamahaw nila kay nagdingag pa man ko gamuti na ja napoy ang palaya. So man ang mga kuan kanang gikan sa garden ra pud dinahang kaning hang talbos kamuti kani ja kanang ang palaya pinalitra na siya guys. Tsaka ni kuan kanang namay nang isda gabi mao na siya mong gisabaw ja. Libre na jud agatahang pamahaw panihapon lagi hapon nagtuto mapud ko kuan guys kanang utan ja buwad pinikas. So mamahaw ta guys. Ja guys, mahaw ta. So lami ka jud ang pamahaw. Ja makinamot ta guys kay kuan kanang lami kay sabaw dia. Lami ka jud ni sabaw sa lami kuan ni si bitsin guys kuan ra ni siya kanang matis. Yung kuan na ni guys kay wala hang pamahaw magud gahapon is kuan saging. Kami is kaso sa guys. Kinamot ta kay yung sasawan paminta ra ni og suka sa lubi. Ya, pwede naman ka magsud ano ka mo ato sa lagod, mabuhi na ka. Ako guys, mabuhi na kung hindi kamati. Mano sa unang panahon guys, kanang sa mga katigwangan, abot to nag-edad og 100 kapin kay kana laging mga pagkaon nila mga healthy. Ano yun? Sa una bitaw guys kami kuan mami kanang 15 mami kay suon pero kalos ginuwa man mi nagkasakit lamang ya karon kay murag na naman di mapalit nga mga pagkaon nga kuan ba karon na mga sagol nga chemical ba kanang daghan na tagbation ba kanang daghan mga pagkaon nga di na healthy. Lami kayo guys mga pagkaon nga way mga chemical ba manong kami sa nung time jud nga 15 man jud ni kabuok kalos ginuway nagkasakit na mo sa una kay mamahaw rami og balanghoy nga muti sudan og kanang buwad mga pot-pot. Ya, sige ra jud utang. Dahil mga panahon sa una nga naging
Karong mga katitiguangan karon nga abot na sila og 100 kapin edad ba kay mama na sila na mga di man mga ano mga tambok sa baboy, mga humba na. Hindi guys, kuan ron May 11 birthday day ron niya. Giyan. Birthday gi. Nga birthday po niya ni ate, wa ako naka-greet. So happy birthday day sa mga nag-birthday karong adlaw. Mga unta kay murag lami man dyan ang kaon guys, basta mga ninja tamis pa dyan plus parisan pa dyan nato og isda nga puwa. Hindi akuan pa dyan siya guys, kanang tawag dito undunon ba. Paningat ko kay sa do pa ko na rin nagkuri-kuri. Ya. Magsliat jud ko pamahaw kay basig mo atake niya hang hyper ba. Kandahan ako yung gibuhat guys kay lagi itong gipang tangtang tong among dapugan, among dingagan na tuskuan ba. Dingagan kahoy. Kaya buyag dyan, lamig dyan guys. Gawin na ang palaya. Naunta. Yung pagkaon sa mga pobre ba. Mga dato guys, mga tosino. Hindi guys, ako nagluto ko guam. Itlog harang giluto sa kuan pod. Tubig ra, wala akong mamantika. Salamat ni kuan day, salamat ni si Cheryl. Kuan. Guwapa nga sa Germany. Bethany. Salamat kayo. Nya sa tawt day ko ni kuan nay nag-comment day sa ang video gahapon. Si Ninita, Ma'am Ninita sa to Rolo Rata. Sa tawt ni mo ma'am kay sa tawt ko lagi siya. Asa makadapit ma'am. Asa ka mag-asa ayan comment ko sa tawt ako siya. Labi din atong pamahaw. Salamat kadyo sa mga grasya Lord kay bisag nga ni rami pobre ka kadyo mi makakaon po mig katulo sa kadlaw basta magkugi lang ka. Kugi lang kag pananom, kugi lang ka og trabaho. Makakaon man jud ka. Hindi guys, salamat ka dito lang guys. Hindi guys, pagkahuman og pamahaw, sumo ni ang gibuhat guys na. So nilagsa ra din dito sa baybay, anjang gikuha duha ni sa kabuok. Jaga sa dadon po dato sa hangamo kay hapon sang butangan og inganin jagi ja dito kadto taas. Matag dadon dadton sa kay ra maning kabugat. So mga putos ra po din na guys nga gipang tanom ja. Hindi pa yun na po katay na sa dahas babaw guys. Mukatay na nga na dyan. Nala ko yung mga gipang tungtungan daning ang mga nis dali. So di barang ka nice siya guys. So maka-amis dyan sa tanawon. Basta marikag personal dali nice dyan ka sa tanawon. Hanggi. Butang ni ang mga kuanda ni baka ni. Dya ka ni si Jamo. Kuha na ni si Jamo. Katay na sa dari nga na.
So para-paraan lang dito guys. So kaning kahuda na punitan rin hada kuan dagat. Jahan na sanggi kuan guys gi butangan wa pa ko man apa ko ipamutang diha na. Ja kanang duha na sang gitungtong dana. So di ba guys? Ja kani ahan isang gitanem. Butangan haguan karong tanem na sa das. Ano sang gitanem diha kuan man pud siya kanang murag paypay bitaw sa bukid. Kani siya na. Murag na bitaw kita na mo nas mga lasang bitaw nga namudyo. Namudyo. Nas lasang bitaw nga manurek nga murag paypay. Mo na siya. Kaya mo ko'y paypay po dari da sa una. Asara ba to? Na ko'y paypay dari. Ang kanina ang paypay dahil niya. So ano siya sinambalhin ng dadto. Kaya wala siya makuha na. Sige isak-sak. Wow, na yung mga butterfly. Mga din itong gikabisihan ni Ruby Provinciana na. So, karon kita ninyo nga pakode kinabang ni kay sa atin isang dauban kay tis ni agi guys lipang dauban nila mga ingani kay sagaba lagi dito sa baybay. So, alis siyang punit. So, nindot sa pagkakuan guys kay daan naman ko na yung mga ingani so ano lang siyang ipang tungtong. Oh, di ba? So, dako jud ko kinabang natin ang mga mapunit sa mga dagat. Ja kanisa murag paypay man ni siya hanggi pilit. Ja kani mao ni mga nis nga gibang tanom des ni aging buwan. So ning dako na siya na. So akadako ka jud pakinabang nato ning kahoy. Kay na butangan na natungtungan na og mga buwak. So wa pa ko mahuman kay napoy mga itong butang na. So kay daghan pa mo kog buhat kay napo ko gibuhat tus likod. So harap po nang gi one di sideline ta pud na ja. Napi isa dadto to hapon na siyang tungtungan dito mga tanom na tidaday hapong panungtungan ng mga gilid-gilid. So, kaniwan na nilad-adad to kay bugat ni. So, nagkuhan pa kong tao ba para mag-alasada ni. So, manihang ipang butang guys. Ja. Thank you for watching. I love you all. Og amping wapot ang tanan.